Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Adlaw dahil karong Miyerkules, December 11, tuig 2024. Mag-upload ay taog drama na kung ako ang pasultihon, kini ang akong suliran o handumanon sa sakawit. Ako lang na siyang giusa mga ka-DJ, mga ka-listeners. Bayno dito maglangan niya ang kun ako ang pasultihon kini ang akong suliran ug hangdumanan sa usa ka awit. Salamat kayo mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw ug advance Merry Christmas and Happy New Year. Thank you kayo mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello, kumusta ka mo? Yan sa mga alagad sa kangina Trifon Morales. Asap kita, always say a prayer mo. Kung ipangabinomdom ka ninyo, may kala. Ang ato lagi yung pagpangadji, uga, pagpanghaliang, ato sa talabang makakahom. Lord, thank you kay Lord. Si mong gihata ka na mong grasya. Matagal daw. Thank you. Bueno, ang aswat ang nga itong hatagan ng pagtagad, no? Pinadaha kinis sa babae, nga napatago sa nga nga Dulce. Kinang ibotan no doon sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sinder, si Dulce. Abi ninyo na problema gid ko ining pag-umangkon sa akong bana tungod sa iyang kabadlungon o kining bisyo niya nga mo'y nakahatag gid og labad sa among ug arong inyo yung masabtan no ingon magud ini ang mga paghitabo. Panahon na para magsaya. Forget mo na ang problema. Pa-dance-dance para sumigla. Rock and roll hanggang umaga. Di ko tayo pang magpa-cry-cry. Tayo po ay todo bigay. Kaya join na lang kayo. Let's all have a good time. Di ko say na magwala ka. Isa man na ikaw maigam niya. Kinsa ka? Ay, si Beauty, tiya. Oy, Biyot, asa na masag ka? Ay, adto ko ilang Jimmy, tiya, ate. Nag-birthday ba nito? Adto sa ko, tiya, ate. Hoy! Uwa na gyud maminaw na ko ay. Laag ka na gyud ining bataa. Uy, di gyud makapuyo og bay. Awa na inigbalik adto, sipa na kay to, gahiag ug yung bataa. Di madagbadlong. Ang inahan in taon nga tuas gawas, wala kalibutan nga nagbisyo na ning iyang anak. Ay, paita. Uy, kung saan na magsikitan nila? Ay, daay mong pag-umangkon nga yabag ukutok ka ng gahig, Ano naman sad? Tuwa milakaw na sad, adto ko to siya ilang Jimmy kay naay birthday. Ha? Birthday ka ha? Dili ka suyop na sad ang utot, suyop na sad sa utot sa demonyo? Masagdahin na siya, eh. Sagdi, usay pa sagdi. Uy, binok, tigalig nalimot ka ha? Nga bay ni sa imong maguwang. Di ba puyo tangan hi aron dunay makatanaw-tanaw sa iyang anak. Unya, imo lang pasagdan ng imong pagumangkon? Usay pasagdan. Sa to, Mang kalaminaw na ako ay! May magkitay mabuang siya man. Siya lagi babuang. Unya, kinsa may malintian ana og mahibaw ang inahan ana. Nga ato na lagi pasagdan ang bata. Di ba kita lang gihapon? Saon man na ni mo nga badlungo ni mo. Bisa usaw badlong di man pa to. Sulti imong maguwa nga mo na binuhatan sa iyang anak din he. Nabuang nasbisyo.
Day, konsultian ako sa manang estero anano. Nagtuo ko nga mutuo dayon siya nako. Hibaw ka nga usan niya kapanangga na yung bata. Ug sultihan ako nga ug maapektuhan siya maayo. Ug madaot na hinuon siya sa iyang trabaho dito. Ay, magsige sa gunaw na bala ka ba unsa? Maputbol na ron. Oh. Di na mauli na siya din dili oras. Unya, kaysa may mapadaanan na natong kwarta ni. Unya, musugot lang ka nga mabuang nasbisyo ang imong pag-umangkon. O mabuang nasbisyo, kinsay basulon sa imong igsuon. Siyempre kita, kay gibilin gud niya ang bata diri nato gud. Ay, lagi. Ato naman bitaw, nagitambagan ng maayo. Ato na nang mayan. Kasabaan ko man na. Sumahon sa may ditabo, gapon. Ikasabaan ako. Pero may sukol. Ha? Unyag, magpahaba na dito siya ginahan. Kita gapoy mahugog dautan anay. Unya lagi, uy, unsaon man na nato. Ay, pasagdi. Sudah na. Binok. Pre, kada bang imong pag-umangkon ba, pre? Oh, ngano mo, pre? Kuan mo gud, pre. Na-operasyon ni Gapon, pre. Gapos gabi iba. Nya, doon na bigihimong raid sa Sitio Lumboy, pre. Usa ka drug den ba? Dito man ang mataa, pre. May apil man siya suyok dito, pre. Your words, good. Ubida, pre. Nadakpan na namong apil, pre. May gani kayo nakaila ko anong mataa nga imo din ang pag-umangkon. Anak kaila ka? Ako nang gibuyan. Oo niya, pre. Pero ako na lang gidakol. Akong ipasibat kay ubdakpan na. Lisod na kay, pre. Ay, gidakop na tayo nag-apel, pre. Pagtsodya, pre. Imo biyan ang pag-umangkon. Bisa na. Nakadikatik mo ka na. Pre, ang amo yung target ito, pre, ang tagias ba, pre. Maong, among gisiguro og dakop. Kay kana sila, pre, mga biktima ramang na, pre. Kanya, isulti ko nimo sa ingon, nisulti ko nimo sa ingon ba, para marehab na nimong bata, aron matarong na, pre. Ay, Oh. pre. Naproyeso kay may anong bata, pre. Kay gahi ko. Murag na buwag na ng bisyuhan niya, pre. Mao lagi. Nga ato, nga matabangan na to ng bata, pre. Kay biktima mo gutaw na siya anang mga ginadiling droga ba, pre. Mauna nga, basta masakpan mo ginandakpon yun. Nya ka mga pusir, kay mo na sila salot, mga salot sa mga sana kabala sa katilingban, pre. Salot sa katilingban yun, pre. Kuan, kining og sunod gani, pre, ha? Kung amoy riyad nga maapel ninyo dakop akong pumangkot. Presuha, pre. Ay, buhay eh. Siguro ka, pre. Oo, pre. Dakpa ninyo. Og presuha. Mahala o baunsan ng bata kay mabuang ng bata drogas. Okay, pre. Basta okay na ka? Okay, pre. Kay tanaw na ko murag lisod ng bata. Mabutan pa na. Pre, binok. Kinsa tong bisita nimo dong? Amigo na kong pulis. Nag-operasyon dahil sila gahapon. Ha? Operation sa unsa man? Doon na sila girir nga bahay suyapanan. Unya, usas ila na dakpan si Miyot. Unsa? Pero nagkailaman ang maong amigo na kong pulis ni Miyot nga ako sa pag-umangkon, maotong iyan lang gibuhian. Kaya ang target yun nila, tag-iyamos bahay, suyapanan. Kay, kana kuno sila diha, no? Mga biktima naman di kuno na sila. Ang angay di kuno nila nga iparehab para mabalik sa tarong daan. Unya, wani mo sultihi. Nganong gibuhian pa man nila? Ako bitong ingnan, pero ay sulti nga, looy mong kayo kay biktima rin kuno na sila. Ang angay di kuno panakpon ka mga poser, ka mga drug lord ba? Ay, ako pa nimo no, sultian nimo imong maguwang kung unsay kalaki na iyang anak dinis ato. Unya, og atong sultihan, basta kita na hinuoy pagkasa doon, kay wala to mabantayi ang iyang anak. Og dili, basta maunsa niya sa dito sa, ay, bawal ka, bawal si kalaki sa iyang anak din eh, maunsa niya ibation niya dito, mabuot na gyapon nga, mausab ng bataa, magbantay lang tatulan ng palidan. Eh, sus, ka na lagi mag-usab lagi. Og dili gyud kita mo hinuoy mahimong biktima, ana. Di na may tabo eh. Ay, ka pala ka. Ako rin musulti niya ng bata. Wing man sa paguwang na ko. Ay, nga ako, babasig kita na unya hinuoy sundlos mga pulis dinis ato. Unya, ikaw, pasanginlan na hinuon ka nga mo gamit sa anang butanga. Ay, kawara bagi angay ni mo mapasanginlan ka, ana. Basig tawgon ka na niya hinuog tig-a. Say, tiga. Tiguang adik. Oh, say, kakito ko ni mo.
Amo na lang gipasagdan ang pag-umangkon sa kumbana kay nakasabot man sad ko sa iyang side. Nganong dili niya sultian ang iyang igsuon, pero nabalaka gyud bitaw ko uy kung unsay sagputan ining tanan ba. Unya. Dong dali na, kaon na nga rin nanay sinukad. Si Miyot day. Na natuog pa, unsa na sa kanang orasan na uli, murag buntag na nauli ng bataa. Wadi ka bantay sa orasa siya na uli? Nakamata ko mga alas 2 sa kadlawon pero wa pa sa iyang kwarto. Murag alas 5 na tingali na nauli. Ay, pasag din lang na. Digmata na ing nako kay makigsulti ko niya. Udto pa na mo mata. Pero may man lang tagdugay na siya mo mata. Ang pamahaw ana halos na mas paniudto. Ang akong masakit na, nakita hinoy basulos inahan ana. Ano na kung musultis tinuod. Pero sa pagkakaroon, dili lang una na sultian ang iyang inahan. Ang mama lagi niya. Oo, kaya parang way samok ba? Ano tayo sundan di ate? Naa, kaon na diha. Una sa kay pamahaw, diretso na paniudto ng imo. May ito, ate eh. Sa di ka orasa na uli gabi eh. Sa iyo, ate. Mao ba? Sige kaon na diha. Pagsukad lang dito, nasa kaldero ang sudan ha. Oo, ate, ate. At doon sa nakos binok. Akong ingnos binok nga nagmatanas miyot. Nagmata na di siya. Nas kusina nagkaon. Mas murutong sudan nga para panudto. Awurot kito ron. Ang man sa ulat to pakanon. Ang iya bang mama mo'y naghatag na budget para sa kaon din he. Dana anak niya. Sige, kaya ako garion. Kigsulti ko na yung bata. Tarunga lag istorya ha. Oo, ako na lagi bahala. Ito, nagmata na di ka, dumayot. Ocho. Kau tu tadi. May bayan mo ano, kao, Ocho. Ikaw, kao na? Napay sudan diya dong. No, wala na raba, wala. O daan pa ko. Sige na lang. Nagpalit lang kong lutong daan. Saan man nagkakaon? Mana, Jo. Ada di sana. Story atas, story atas. Sit down, sit down. Ate, likod, likod. Sige, sige. Likod ya kay magstorya ta. Sige, sige, sige. Sige. Pangunaw sa rito, Jo. Pangunaw sa akin. Kau rito, sorry. Pangunaw rito. Oo. Unsa naman day ka rasa na uli gabi eh. Sa iyo mo to, Jo. Mga alaw na. Alauna nga, nagmata pa mas ante ni mo. May bangon pa gani sa pagka-alas 2 kay nag-CR. Niya, gihapit niya ang imong kwarto. Naaba ka. Wa pa man ko na ka maabot. Oh. Oh, sorry. Patay. Hindi ni akong relo, oh. Sa? Abi na akong patay ni akong relo, Choba. Patay gina eh. Abi mo na akong sa iyo pa to. Eh, launa pa mas akong relo. Ano, tanawa. Launa pa man eh. Alauna bitaw pero nagdagan man na. Wa man na mamatay. Uy, ala. Nuangan mo sa kong silpo, eh. Silpo doon akong release dyan, ginida. Cho, ingnas mo, mami. Ngayon sa tatang mapalit bagong relo. Silpon. Ang sa pa na diya. Yun na paragod. Dili pa na maong rilo ang ipada ni mama ni mo. Ha? No, sa bang forma? Ayos to. Ako din ng amigo di ay. Sa mo, amigo? Asam na mo ha? Mahalon na ba to? Gikan gitos gawa sa imong mama. Ay, guba daw. Buak. Kung nagpahuwang ko sa kumigo. Siya may nakaguba tao sa itong riluha tao niya. Diya lang kong ipagamit na diya. Uy. Muraga, mo niya gilis ba? Kuyawa ko ni mo. Ang mahalon ni mong rilo, ilisa na ni mo na murag pagkapin sa hulbot-hulbot. Anda mo na, Jo. Murag binuang naman ni imo miyot, oy. Style. Pero sige na lang ha. Dili na lang ka nakudakon. Ang ako lang ba gusto unta nga mauli ka og sayo. Kaya ang pultahan, dili na mo masira. Kaya wa pa man ka mo ambot. Unyag sirahan po na mo, nya manukto ka, mabawon sa migbangon, aron ablihan ka. Sorry, Jo. Sorry. Ang ako manggon miyot, basig sudlon unya tag kawatan din he.
Kay ablim ko ng pultahan. Mao nga uli saktos oras dong ha. Labing dugay, alas 11. Nawa. Sige, sira lang yung bulta. May problema. Unya ka mo nang isira sa mag-aagi. Oy, sige lang, Jo. Ako di ba na? Spider-Man ko takot. Ay, pabida ni mo to. Mahibawa ni imong mama sa una man lang. Dito mo suko eh. Susuko sa mama. Suko ka to? Siguro ka? Basta kami hinuno niya mo yaw-yawan at to, kami rabay kipabantay ni mo. Ay, sos, bantay. Sige, Jo, sige, ako rin babaw, pasabot tong mama. Pero, kining Jo. Ang saman. Ay, kwarta niya, Jo, eh. Kwarta na rin. Oh, asam ni kwarta kipadaan ni mama ni mo. Hagbay. Huro tao na yung bida. Nahurot mo allowance nga 5,000 ba Huro tabuan? tao, huro tao. Pilar mo tayo si Kubil. Usar mo na tuyok, poste, wak na mo na. Sa kanila rin gasto na. Iduo ko ni mo, Miyot. Asa na mas miyot? Nahambuto ka sa to. May lakaw na sa to ay. Human ako balibare, misutoy matayog lakaw. Balibaran sa unsa? Ay nangayo na kong kwarta, kay nahurotok ko ng allowance niya. Ha? Kadako niya kalawas, nahurot na. Oh, basta magbisyo, anam yun na. Ginoo ko ng bata abinuk. Uy, nabuang na gina siya na iyang bisyo. Na, pasagdi na ay. Basta kay wata magkuwang sa pagpahimang no niya. Pasagdi mabuang na bata. Kahapon bata. Dung binok. Dung, nawala lagi atong pressure cooker. Wala pa dito sa butanganan. Usa? Asa mo niya? Ambot lang, nangita ganisag ko. Ikawat? Ambot lang. Basig ikawat yun, kay bago pagod to, pa to magamit. Kinsa man tayo nagkawat adto? Ambot lang. Ay, nakabantay na ba ko ganina paglakaw sa imong pag-umangko nagdatog bag nga dako. Usa? Siya gyud nagkuha ato, niya gibaligya to kay wa man ka to'y kwarta. Animal na bata na? Kita di, padakop ko na. Oh, naraman lagi na diin man na. Dito sa balagyan na nagmasikanhan. Gidisplay na dito. Nganong naabot ba na dito? Si Miyot mo yung nagbaligya. Kaya ako mang gipa-describe sa tendero. Og si Miyot yun ang iyang gi-describe. Mayo gani kay kuyog na ko amigo na kong pulis. Unya, siya mao nagtudlo na ko dito kay mauman di kunutoy tindahan nga mudawat og naay baligya nga mga butang. Animal gina bata da. Karon ka di ulit mo. Ay, Miyot. Nayabag mo yung utok na mo. Nabuan ka na itong sigin mo sayop. Hasta nga imong ako imong uyuan o na yun ko mo. Ako lang awat, Jo. Ako lang awat. Ayaw magpamaka. Kaya nagkita ang ganyan tinimong nagdaog bago na ko. May kasudlan ni mo sa pressure cooker. Unya, nakuha na muna dito sa imong gibalagyan. Ay, kayo nang awat. Imo, ikaw dito. Oy, paminaw! Ikaw may describe dito sa tindahan. Unya, mulimot pa dyan ka? Ha? Isumbo ko ikaw sa imo inahan, ha? Isumbo ka! Uy, si Manang maninalawag. Hello, Manang. Unsa ning binuang nga binok? Nga imo man ko nung palayaso ng akong anak. Ha? Usa to? Saya, muna ibaw sa inyo sa akong kaayo ninyo? Ha? Halos sa ng sweldo na ako, dire na tanan pa doong ninyo diha. Tungod kay, dili ko gusto nga magkalisod mo kay Nadia nga akong anak. Unya karon niyo na inong palayaso ng akong anak? Ha? Kay grato ko ninyo. Pamalhin mo ha? Pamahawa mo diha sa kumbay. Nang, dili mo na tinuod ang imo... Kung sabot mong ipasabot, ang akong anak mo'y namakat, ha? Inyo na gipalayas. Pasaginan pa ninyo nga namakat. Kagrabe ko ninyo. Pamahawa mo niya. Nang, ang ako ba... Hello, Nang? Nang? Wa na na. Gibutang na na.
Ug mao na ni akong giingon nimo Binok. Mao na ni akong giingon nimo. Kita na hinuoy na himutang nga dautan ini. Unsaon man ni naturon ha? Asa mata paingon? Mao ni among problema. Kami naman hinuoy na himong dautan. Nagumo nang mangunig maayo sa bisyo ang iyang pag-umangkon. Karon papahawaon na hinuon mi siyang igsuon kay iya man tong bahay ang among gipuy-an. Unsay among buhaton ani? Oy, unsa man og kamo ang pasultihon? Dulce. Sa tanan nga namati na mo ron, may Good morning, adlaw. Lord. Salamat sa tanan, Lord. Ma'am, good morning, ma'am. Ate Jane, good morning. Good morning, Jennifer, may adlaw, Jen. Shout out gapon sa mga mama nga padayong ni palit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy Permi ang mga bata. Unya, ang Diamond Food Trade Incorporated nagbuhat og OBM Special Tasty OBM. Fish Cracker og Paulitos Macaroni Crunch. Palit na mo kay lami. Mauna diha ang mga girikanan ng atong mga anak pabaw na natong Paulitos Macaroni Crunch. Mori lami kay pabaw sa atong mga anak taon padung sa eskwelahan kay the best kay na kanon-kanon ato nya sa ato apong mga bata kanunay gyud mong inom sa Don Pepe Tablia para taas ang energy. Happy kita Permi. Pareha sa Happy Mart walo na kulon tabunok og maktan. Happy kita kun wadto ta dito kay mga barato naman kayong palalito dito sa mga sinina sa kabataan, sa pot sa kababayan-an, karsuni sa kalakinan. Daghan kay tang mapilian basta mo adto ta sa Happy Mart wadlo na kulon tabunok og maktan. Og sa tanan pong mga kaigsunan nato sa mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siya ang Miguel de Foliar Fertilizer. Good morning ni Maria Cap. Sa tanan pong mga tao sa ni Kuya Rick Pipito, basta Toledo Kuya Rick Pipito og Dodong GR Pipito, mao na the best kayo. Ang ilang mga tao po diyan sa opisina, mao na ilang ipagamit ang Sed Panyawan Coffee Mix, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. The best kay na nato imnon kun mo trabaho ta, mao na ilang ipainom sa ilang mga office mate diha para kondisyon daghang mga trabahoon diha sa opisina nindot ang atong pagtrabaho. Hallelujah, panington pagita kay kondisyon kita kun mo inumta sa kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. O sa mga tao ni Vice Mayor Choy Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kangki, Ma'am Casmera Rao, og si Ta Lister Dan. Good morning mo diha kun si Hal Ta Lister Dan. Sa bagay ati preso aman sila tanan mga kontra. Og si Dong Pangkoy, si Francis Pares. Si Dave Harry Iran. Tumulak. Pari Dave Tumulak. Harry Iran. O si Cap Grimar Barite. Kanang sa Talisay ati pres sila si Mayor Away Samsam. kontra. O si Congresswoman Ria Gulyas. Og sa ilahang mga board member tanan. Away kontra ati pres. Away kolba. Parihasan ni Rajiv Inan. Inan. Oo. Dito sa sa Minglanilla nila ni anak ni Dr. Piña ni Vice Mayor Lani Pernya. Maoy away mga kontra usa na mga konsihal. Sila si Pare Alex, murag na sila si Pare Alex. Mudagan gapon. Mudagan si Pare Alex o niya si Mayor Bal Chong o si Vice Mayor Jingjing Kaha Chong murag wabot ako kadungog na kontra murag way mga kontra sila at press basta sa first district gidaan ni Gobernador Gwen Garcia mga way kontra ay para buyag lang. Maayo mo kayong Grabe pagkata. na good gari sa Talisay. Talisay lagi, grabe kayo. Samsam o agad. Grabe kayo Mayor Samsam ay. Maayo man gud kay mo da si Samsam. May kayo mo da sa mga katawan sa Talisay. Hingatawa, Pero buyag daan niya. buot. Mura sa kana silang duha si Mayor Samsam si Vice Mayor Choy Asnar. Liwat ka ng si Ricky Vice Mayor. Mga maayo kayong tao. Si Ricky, good morning mo diya sir sa tanan. Okay, Ate Pres. Okay, o akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw good, katulo sa usa ka adlaw inom.
Sa buntag, una ka mo kaon sa imong pamahaw, inumdaan og sa kakapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo maughapon. Usa gyapon ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka mo kaon sa imong paniudto. Mao gyapon ni kagabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang neto na problema gyud kaayo bahin aning kidney o UTI. Ayaw na mo kaguol or mahadlok ana tungod kay dunay makaayo, makatambal anang atong gibati bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot lang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Unya ako sa pasalamata diya sa Bien Unido Bohol si Kapitan Ray Marimon nga sa tanan niyang mga tao din ha nga iyang gipagtabangan kay maayo sa kini tao iyang gipagamit sa tuang sedlenament oil. Thank you kanimo diha Kapitan Ray Marimon sa Bien Unido Liberty Bien Unido Bohol. Thank you kanimo diha Kap ha. Salamat sa imong mga tao nga gipagamit nimo sa sedlenament oil nga tinuon nga muwagtang sa tuang paduhot pamaol para kit sa kalawasan Baricos Benz katul-katul kutos kabataan ilikay pagyuta sa ringgi kung kita mga plus sa tuang sedlenament oil nga anar nato mapalit sa butika. Onya sa mga tao nga layo-layo sa butika, pag-order lang mo sa Shopee, tadawa lang ninyo diha ang sedlenament oil nga product diha sa Facebook or sa atuang YouTube. Kay inyo naman ang makita diha. I-type lang na ninyo ang Sed Marketing. Onya inyo makita din ha nya i-like og share o nya i-comment pod mo sa unsa inyohang mabati pod sa or inyohang feel sa nabati sa paghaplas inyo unsa inyong nakuha sa paghaplas inyo sa atuang sedlenament oil. Thank you kayo ninyong tanan. Abam. Hello, good morning. Kasi ganito, amigo ni mga mayorlan katong Meron lulot? dili kato ganing nag-abot na to sa Carmen Bohol muliko ta sa tuo. Sa ilahang mayor Si Belia katong mayor mga babae nga mubugbuhok. Singa na to eh. Lindam siguro to. Og kato sang mayor dito na pita nga lalaki nga amigo ni mga batanon. Si Mayor Tata to, Mayor Tata Palacio. Murag insik ang pelido. Yun niya, amigo kay itong paridudong, mga pintado. Mao to itong ang mga mukontak diha si paridudong na to sa mga drama na to diha sa Bohol. Kay siya may mga suod po diha sa mga mayores o mga kinato ang mga gobernadores o sa to ang mga mga congressman din ha sa Bohol si paridudong. Kato laging amigo ni mga mayorlan nga si Mayor Tata lagi. Kato rin amigo ni mga mayor nga kanang sosyalan kay sila nga inigabot ato gatapa jud silang bana og asawa nga musika ni inigabot nato nya ilang balay sa atbang nay murag lake. Ay, si kuan to. Pilar? Si Mayor Nelson Paho. Mao to. Mayor Nelson Paho. Pag-abot ato si Ma'am Delia iyang asawa tuwa sa Amerika. Si Mayor Nelson ra naaron diha. Mo to yung asawa nga na sa Amerika. Oh, diha na din ha. Katong sosyalan natin pres pag-abot og naog ta sa kanang ang banag asawa limanot ang tanan nigabot mo sosyalan jud atong pag-abot. Yung atbang lingi ko na may lake. Na ako yung mga amiga diha sila Janelle, sila Clary, sila si Christine Camarillo na diha bam sa kuan sa Pilar. Gusto mo diha. I see. Oh. Mga estudyante Hello, good pa tama. morning, Mr. Sammy Lauron and Ma'am Myrna Lauron sa Summers U. Sir Valerio Ulit Karkar, thank you. And kung manasab ni ang singalan Jimmy Muneba o ni Ligaya Muniba diha sa Suba Duterte Danao and Mr. Ray Gabutan diha sa Taytay Danao. Taytay ba na kato inyo, Sir Ray? Salamat. Ang imo di mga empleyado, yung mga nag-abang niya sa mga apartment, ang ato ang pagpangaligo sa sabong na celebrity ko di kabiyori soup. Yung manusab kung magpabilin kitang kutis artista, kutis porcelana. Doon ang kini natural moisturizer, aro dili mag-dry ang atong skin. Yung manusab doon ang kini glutathione o papaya extract para magpabilin kitang puti hamis sa inalbina kung mainitan kita sa sayong kabuntagon, mupuwa-puwa ang atong aping.
Celebrity Kojic Beauty Soap. Labi na sa dito sa ug mauli mo diri Sir Dida Dems sa New Jersey ug si Mr. Rehal sa Colorado, USA. Inig paminaw ninyo drama nga i-upload diha sa social media. Salamat kayo sa Celebrity Kojic Beauty Soap para sa atong skin problems ug sa atong beauty care. Doon na ka nagtataxid marketing na diha siyang sudlanan inig palit nimo sa butika. Thank you. O niya sa tanan na itong mga kaigsunan, kining tuksin, maugin mo daot sa blood cells sa lawat sa tao. Kung madaot na atong blood cells taon, daghan kitang balatian nga maangkon taon, masakit, tag cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, o guban pa natong balatian, mao na nga kinahanglan kita mo inom og G-Detox Plus herbal capsule. Kay kining G-Detox, usa kini ka natural nga detoxifier. Natural nga remedy, tigwagtang sa balatian og puno kini sa nutrients nga maoy makapaligon sa atong vital organs. Gani aprobado ni sa FDA registration number FR 80715. Busaron mawagtang ng mga toxin sa imong kalawasan nga mahinungdan sa imong balatian ug karon ligon gyud kanunay ang atong vital organs. Inom gyud ta matag adlaw og G-Detox Plus herbal capsule ang pinakakusog. Number 1 kini mo tangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ati Pres? Okay, ang sender dato karon adlaw. Si Inday Dulce, Ate Pres. Kani si Inday Dulce. Dulce, nang kasagop ni silang mga pag-umangkon siyang banha, ang ginikanan to as gawas. Unya kadig bata taon, adik man, Ate Pres. Na-adik ni siya, kinis miyot. Nagbaumit kung magdahag mga barkada lang. O, magdabarkada, nakaon sa ilaha, kanon ang pagkaon sa ilaha. Unya karon last nga, kuan, wagtangan ng ilang bago nilang gipalit nga, sa ito gipalit nilang bago ba? Katong, murag rice cooker ba ka to? Kung sa itong gipalit nila. Appliances, oo. Appliances, o. Nawa lagkalit nga ang ipisang ilan, si kuan, si Miyot, kay kanis Miyot at Tipres, dadakpan man sa gutaw ni bata, giready siya sa kapulisan, dadakpan dito, nagsuyop. Nagsuyop, bisag unsalan. Nya, mao ni nga, ang iyang relo, bago, gibaligya, gilisdan ko no sa iyang amigo ko no, gibaligya. Cellphone, baligya, bisag unsalan, basta masuot siya. Daghang diskarte. Diskarte, ang karon di sulti sa iyang inahan at Tipres, nga mauna ana, silang tiyo, tiyan, nga mauna so sila may gipapahawa at Tipres. Gipapahawa sila sa balay nga ilang gipuyan, kay sila raman tayo gibilin taon sa balay taon. Tingnan nyo nga, inyong gidawgaog akong anak. Ako nang bay inyong gipuyan. Ana. Mao na diha, mao na problema taon ron ni Ate Pres nga mao ni problema kami ni Minoy dautan. Nagumon sa droga sa bisyo ang akong pag-ubangkon. Karon papawaon naman mi sa iyang igsuon ni Binok kay din na raman sila payo kay iya man tong bay nga among gipuy-an unsa may among buhaton unsa man kung kamoy pasultihon Dulce bam para na ako, pahawa lang. pawa mo daw ya Di man inyo. ako Ate Pres di ko ano kay Pahawa. muram hinug kita sa daan ni noon nga naadik ng bata Tanaw na to kung sa dagatan sa iyang anak kana mao na bam Pahawa lang. Usa ka asawa Ano man? nalipay sa daw ni bundak ang kusog kayong uwan sa Ano man? sa ilang atop. nga naman Nakaligo siya? Kadiyot sa ato sa pasahon kaning paambit para na amoy guide ha. Sige. Para na amoy guide ang nangutanaan ni ang sindiraan ni si Ma'am Dulce. Okay. Ma'am Dulce, akong unahon ang paambit alang sa imong bana sunod para imo. Okay. Para na amoy guide ha. larga tudlan rin Paigam sa ko. dayon, oh. Paigam ta ko kay labok. oy si Tigil wader or kayo sa di bakasyon si Tigil to sa Amerika gikuha siyang anak Ang paigam sa ko kay ning labok ining maning akong gipalitit ka sa mo sa Oslob Gulyate sakto sa edad, sakto pagkabuwad. Kaalam ni Solomon Kapitulo 3 versikulo 4. Okay. Karon. Para niti mong bana mama. Okay, Kaya kamo mong duha kong sharean. Kaalam ni Solomon, Kapitulo 3, versikulo 4. Ni adtong adlawa, bisan ang lalaki nga gikapon, gantihan sa kalipay kung nagtamod siya sa balaod, ug wala siya magtipig ug kahiubos batok sa Ginoo. Tungod kay siya matinumanon man, makadawat siya og linain nga ganti nga mas bililhon pa kay sa pagbaton og mga anak. Usa kadapit sa langit nung templo.
Kani, para sa imong bana, ma'am. Aripot para ni mo, ma'am, nga asawa, ma'am Dulce, ha? Kaalam ni Solomon, Kapitulo 4, versikulo 1, mas maayo ang pagbatun og dalay kung kinaiya bisan kon ikaw walay anak. Ang imong dalay kung kinaiya iluhon sa ubang mga tao ug sa Dios ug mahinumduman ikaw tungod niini hangtod sa kahangturan. Karon, Unsa man? pamalhin mo puya! Ego sa Ate Priscilla! Takdogin ko na Ate Priscilla. Pamalhin mo puyo. Ato kunong lantaon kung unsay kahimtang siyang anak kasiyara. Muna. Galong ningon ko gulyat nga nalipay ako sa kasawa sa hitinagaktak sa uwan sa ilang atok. Ano man? Ang kaning asawa nga nagsultian ni Goliath, nagpuyo sa bahay sa iyang uyuan, 5 ka kwarto, usa sa ubos, 4 sa taas. Di ka na, no? With water, with running water and light. Ana. Niya? Pagbali niya sa iyang bahay, way suga, wa pa'y tubig, usa na ka kwarto, mao'y kusina, mao'y kwarto, mao'y sala. Karon, nibundak ang kusukaing uwan at pres. Niya? Unsay pong niya siya. Ninduta din yung kuan magtagak-tak kusukaing uwan niya atong kagalingon nga bahay. Nindot paminahon. O yang pong, Tinudaday ko itong iyang kasulti nga happy siya. O kay mato palagi niya, kagalingon na nilang balay. Oo. O kay kung ikaw manggod, kung labi na kung minyo kanya na anak kay pamilya niya, di ka maglain, ipon ka sa imong ugangan or sa imong ginikanan. Lain, gap. Lain man yun. Pati. Ganihang kadlaon sa'yo. Laing linya nga ako nabati. Unsa man? Lingon ay, magpapayo ko nila. Uy, para sila. Usa kay nahan. Usa kay nahan sa nabati no kanang linya ha. Kaya sa ganyan Dili ako daw, may yes. kaistorya. Nga akong kaistorya lain pero madungog sa cellphone kay di ay kanang ang maong inahan nangayog tabang sa mga silingan magpaapil og magpatabang og abis siyang dakong kahumayan. Mag-ani sa kahumayan niya. Dito siya magistura siyang silingan nga. Suhulan ko niya patabangon kay di ay ang iyang anak ng babae nilayas kuyog ang bana nga ipon unta nila. Wa maglain ba ipon unta nila. Niya, wa niya pati na. Ako ganun papuyon. Nga di man may magkasinabtanay. Para sila. Sulti na sa inahan. Muna akong gusto sa bote. Ako ipaambit na ning ni Akaron. Dako kayong balay, day. Kompleto mo mga gamit. Unya ang anak sa imo igsoon nga bitagyan ng bahay. Kay doon na malagay bisyo. Magdam nga barkada. O sa inyong mga pagkaon. Hot doon. Diya, hindi ko man. Kamu pagingon nga. Dautan. Gidagdao kaya nga. Okay na mamalhin mo. Bitaw. Balag igor Kaya mo. tinuod eh. Balag Basta igor mo. atong kaugalingon, bahala, pobrita, di ba? Balag igol mo magkatuyod. Karo. Kaninong insulti ako sa kainahan katong primero, wat sila yung gahinginlan. Ang akong pasabot nga, nakatukod na sila. Amo ka na gulyat na ako, wamo ko kagig kami nyoon, kamo mga nang minyo, tinood ba ko na gulyat nga kanang, og maglain mo, kanang dili mo, ipon mo, kanang gingon nila nga, sa amo gitawag ng termino baka para gusto me kung sa imong gusto Mauna. Tinood. Bisag unsa imong buhaton, way makabuot Tinood eh. mo. Tinood eh. Unsa orasa ka mo mata, okay ra, way mo pa mupukaw ni mo, way bangon, ana. Tinood na, yun na, Ate Pres. Way magbuot. Na mao sa isulti po sa mamang Lisa, Ate Pres. Lisa, Alan, paglain mo, para maraibaw yun mo. Kung Unsay unsam- kaugalingon. Unsay unsay pag pamilya. pamilya. Ah, Ano, kaya di man- nindot di siya na man- maglain. Wa mo kilibutan. Wa mo kaibaw, parehan ako nga. Bahala na, ugwa mo, mga mong kiningtanan, mga gawa sa mikuan na. Basta kay maglain mo. O katuhi kayo nga, Ate Pres, ang tipon rami dito sa ilang Lisa. Unsa nang kuan Ate Pres, happy go lucky. Happy ko lagi. Happy go lucky. Happy go lucky. Wa gyud. Wa di jud ka magunahuna nga na kay Oo. anak na kay kinaman nimo ugangan. May Mo timan mo, mo nya mo timan. pakaon ninyo Pakaon. tanan. Wa gyud ka pero paglahi na muli sa Ate Pres. Diya na mo Di na makakuan. namin nakaingon nga kalisod gyud ay sa kanang kanang kinabuhi nga magtiayon na kanang ingod gulat nga mubarog kas kaugalingon mo Kaugalingon mong Tinuod manikamot gyud ka Ate Pres. Doon lang sa tirmen no ako nabati na sa usa ka amahan no ningon siya ay kay ang iyang bagong anak na minyo nagkalisod in town wa kay timong pinggan ana ningon sa unsay pong saman siya nga dili na ako problema kay nigawas na sila sa kong kural. Na tinuod. Balik ta. Kanin yung gipaambit tanan gulyat no. Ako biyay murag nasamad niya akong balatian. Oo, nga naman.
Kahilak ko. Paghilak, ay hilak. Ay, hilak ko yung hilak ba ka? Ayaw, paghilak ka naman. Manuwal, kidam ko ka, nga? Naay CR, akong rest house, naay kusina, naay do ka kwartong gagmay. Ikato na ako, kaya di naman mga akong boyfriend. Ganuan? Niabot mo yung asawa. Talaga nung pinagating tulong mo, no? Kunakong puzzle, tihon. Magundang taoy. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Yana, 17 anyos ang pangidaron, nagpuyo somewhere in Cebu. Punto medikal ug legal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong dili maayong kaagi isip usa ka batan-on. Apan mohangyo ko nga ayaw lang dayon ko ninyo kuskahi. Kay lahi-lahi man tagkaagis kinabuhi. Ikatulong ko namong managsuon ug working student ko. Ug while nag-working student ko, nagkailamis akong uyab nga tawgon lang nato og Troy. I was 15 back then. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Troy? So ba na, may isulti na ako ba? Buntis ko. Ano? Di na mahimo yan. Dili pa ko andam. Bahaw bitaw ka nga, gusto pa ko nga magkahuman ko sa eskwela. Unya? Unsaon man nina ako? Bidaw anong buntis man ka? Di ko patiwas og eskwela nilang papagmama. Anya, lagi ang saon man lagi ni nato. Ato lang na ipagkuha. Di pagod hadlok. Asadlok, kung mabuntis ka og mga anak na. Mga bata pa taon-taon Kaya, mahimo na tang papa og mama. Pero, madlok ko anak, Troy. Masing maunsaon niya ko. O, kaluoy sa atong anak ko Mas makaluluoy siya kung matao siya. Kay pulos pa ta mga way buot. Wa ka human sa pag-eskwela. Ansa man? Nauna sa ko. Na sige. Igdugay ko na ha. Basta kay mo na to. Ang pinaka the best gyud nga buhaton na to pakuha na. Kay mga bata pa man ta. Sige, palit sa kupan ha. O inigbalik na ko. Desisyon na ha. Ansaon man ako, ani? Oh, ansa na? Ansa naman?
Troy. Kuan. Sige na lang, uy. Anak ko. Oh, imna ni oh. Ha? Ansa man na? Ipalit na lang ko daan. Kay wala magay mas maayo na to nga buhaton para pakuha niya sa bata. Ha? Kunya, ipagawas na to nga nagbuwag ta. Nga naman? Masuko niya nga akong angkol nga ditabang og paeskwela nako. Ha? Huh? Wa pa kaduga? Pwede nimo gisigan og tumar ka tong para pakuha? Nakainom na kog duha ka po. Pero maragdili naman ako kayang mo inom sa tambal, Troy, oy. Magkonsensya ko sa atong anak. Ay, kapuyang ikasinabot ni Yana, oy. Bihig dabi. Ha? Ano man? Ako'y duot na imong tiyan. Unsa? May konsensya pa yakyot ko. Apan ang akong uyab, gusto gyud niyang makuha ang among anak. Ug mao to, gipahigda ko sa akong uyab ug giduot niya ang akong tiyan. Sakit kit kaayo ug iya pang tamak-tamak ka ng akong tiyan. Padayon na niyang gibuhat hangtod nga miabot og 5 ka buwan. Midako na nga akong tiyan ug nabantayan kini sa akong amo. Wa na nahimo ang akong uyab, nangatubang na lang siya sa akong mga ginikanan. Hangtod nga ng anak ko. Unya. Troy, niya ka? Oo. Ako ba'y amahan sa bata? O ang atong sabot, ha? Akong apelyido ang ipadas bata. Oh, Troy. Salamat. Nausap lagi mo nga naunas bata. Ang. Nalamdagan man ang akong hunahuna sa gisulti ni Mama. Nga ang uban gani ko no, nangandoy nga makaanak. Unya, samtang kita, may anak na, dili dawaton. Salamat. Salamat sa mga pagtawad sa atong anak, Troy. Yan na. Nag-away mo ni Troy? Ha? Nga nung wa naman ko makakita nga mo anhi siya. Ambot ato niya, maoy. Unsay ambot? Unsa man ang inyong anak ron? Aw, nipada na ba? Awa naman gani magparamdam. Unsa? Hala, yung saan na ron? Kapila raman di ay siya muhatag. May lang di ay siya sa primero. Tumas na to siyang wala magparamdam, ma. Pero, nakapada pa siya last month. Para diaper og wipes sa putos bata. Nagtuo siya nga diha nakutob ang iyang responsibilidad sa iyang anak. Ha, muna diha. Sayo mang nanood ang mga butanga nga dili pa man di ay mo andam. Mama, uy. Ay nalang gud sige balik-balik ko. Kay aminado lagi ko sa among sayop. Pero saong naa naman ni. Pakuha bitaw na namong bataa, wa man gyud na makuha. Oh, usapan na. Nakasa na gani mo, gipunan pa gyud ninyo ang inyong sa. May gani kay normal lang na tao ang inyong anak. Bisan o gisuwayan na ninyo pakuha sa makadagan. Ha, yabag tong nalaki hada. Nakasa na gani. Nya karon gusto pa gyud punan ang iyang sa pag-abandona ninyo. Gokdo na to tong tawhana. Ikiha to tong amahan sa imong anak yana. Ma. Inya mitawti kang ako na lang ang sugta. Siya yung imong gisugot. Rico. Di talawa. Gibiyar na gihapon ka. Nagmahay kong ipadana ko niyang apelyido sa bata. Pwede pa ba katong ipausap, no? Oh, pwede pa siguro eh. Pero, dako ko na gasto. Ha? Mag 2 years na karon ang akong anak. O wa na gyud magparamdam ang iyang amahan. Normal man hinuon ang akong anak. Kiatog, bugoy kayo, makalingaw na. Pero may kapalaka pagihapon ko sumaabot. Nga basik may diferensya gid siya, inigdako niya.
tungod sa among pagsuway o pakuha niya. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, gisuya na mo pakuha kining akong anak. Gipatumar ko og duha ka tableta sa akong uyab para pakuha ko no to. Og giduot-duot niyang akong tiyan og gitamak-tamakan. Apan no agad makuha. Posible ba nga may epekto ni sa bata? Ikaduhang pangutana, 2 years na karon ang akong anak. Normal og kiat ug bugoy kini nga pagkabata. Magalingaw. Wala ka ni siya problema sa iyang pagdako. Posibleng unsa man sab ko na Ikatulong pangutana, unsaon man pag-detect aron ako mahipawan ang epekto sa mong pagsuway pakuha niya. Unsa man kayang posibleng bation o sakit sa umaabot. Unsa may paagi ana og mga pila man puta ang gasto. Ikaupat nga pangutana, punto legal. Kung pananglit, mobalik ang amahan sa akong anak o gustong huwaman ang bata, pwede ba na ako nga i-doubt niya? O pwede ba nga mo file ko restriction order aron dili siya makaduol sa among anak? Pila man ka ang gasto pag-file? Ikalima o katapusan, wa na magparamdam ang amahan sa akong anak karon. Unsa may ako mohaton niya? Iyabang ipada ang bata sa iyang apelyado. Mapausap pa ba ni nako? Mga pila man sab ang gasto. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Yana. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Aniya sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadilang drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kanyo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page, o driba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Bilingos Menya Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga your world is not crumbling, it's only changing. There is only one permanent thing kuno aning kinabuhi and that is change. Everything changes, no? Wala gay permanente. Walay permanente. So, we must know how to dance with the music. Ang atong magtatampo karong adlaw si Yana, 17 years old, taga Cebu. Saan siya ka estudyante, punto medical ang problema ni Yana. Pero naapod siya legal nga pangutana, no? Again, wala dili na ako nakauban si Atty. Eileen karon kay naay namatay sa ilang pamilya, no? Condolence sa pamilya ninyo Atty. Eileen Bathan, no? So, mayong pagpaminaw di ay mga taga Cebu City, no? Ang mga taga Pasil, no? Mga taga Pasil. Ingon si Rona Inok, daghang kuno maminaw na to sa Pasil. Diya sa clinic ni Attorney Dr. Albora Raul Albora, Beatrice Quiveros, kinsa pa ni mga taga Suba Pasil, no? Mayong pagpaminaw. Taga Badyan Kumilik. Busy na ba ng mga taga Kumilik karon, no? Kay election time. Ma'am Vista Blaze Kamomot, Dilia Bation, Evelyn Andulana, Sally Coronel, Cherry Ann Bitanga, Duming Andulana. Ug mga taga Purok Danggit, Naga City, si Flor Basnilio, Bina Siensan, Justin Sasan, og mga taga Compostela, Cebu, mga nanamuyo diya sa Batulans Compound, mga Batulan family, mga Tabli, mga Salera, mga Dimpas, si Cora, Rico, si Tito, Samuel Batulan, mayong pagpaminaw. Mga taga Sambag 1, no? Sambag 1, Sambag 2, Awi Samora. O gatong mga fruit vendor diya sa Ramos, Fruit Vendors Association, si Narsing ug si Carding, no? Mayon ta og okay ang atong halin rong mga panahon. Mayong pagpaminaw nyo diya, no? Ato sa all over the world, no? Sa mga abroad, no? Si Bas kinsa to? Si Winnie Kimpan Albero ug si Basnilio. Mayong pagpaminaw. Belated happy birthday day ni Nicar Navarro Basiluti, no? Belated happy birthday. Alright, going back to our sender, si Yana.
nga taga Cebu. Unang pangutanan niya na, gisuwaya na mo og pakuha kining akong anak. Ipatumar ko og duha ka tablita sa akong uyab para makuha ko noto ug giduot-duot niya ang akong tiyan ug kitamak-tamakan apan wala gyud makuha. Posible ba ang may epekto kini sa bata? Highly possible nga na-effect ang bata. No, usa sa mga rason na ay mga congenital malformation is kini laging mga attempt to abort the baby. Ang uban mo inom dihag mga isog nga mga makakuan lagi kakuha ang uban diha mo na imong gingong gitamak-tamakan yun sa naman lang diha no inom mo mga concoction nga mga isog nga makakuha pero nang isog man kanang imong anak nga wa man gyud siya makuha na tao man yun manghinaot lang ta nga wa maka-apekto sa bata tong mga attempt pag-abort no pero kung mingong kag posible ba could be possible, no? I do not know how old naman karon ang imong bata, pero mahinaot ko nga okay ra ang iyang pagdako. Wa ta magkasiguro kung kini imong bata mao na muna magkaadto sa Mars. Oh, may muning scientist litero, no? Or astronaut. Naagi siguro yung purpose nga nung wa ni siya makuha. Ikaw doon pangutana. 2 years na din, no? 2 years na ang bata karon ang akong anak. Normal og kiat og bugoy kining pagkabata. Makalingaw. Wala ra ka siya'y problema inag pagdako. Posible unsa man. So, daghang kayo mga congenital malformations, pero usually, kung naamang gani, makita ninyo, nato ni siya right after birth. Pero 2 years na siya karon, nya kiat, tabian, inunta, kuan siya, normal ang iyang psychological, psychosexual o physical growth development, manghinaot lang nga walay problema. No, ayaw lang pagunahuna nga naa. Pero kinanglan ni siya nga closely monitor sa iyang pediatrician. Ang usa ka bata, pediatric patient na siya kung hantod nga maabot siya pagidaron nga 18. So, monitor lang sa pediatrician, yana kung wala ba'y problema. Kung mahinaot lang kung wala. Okay? Katulong pangutana. Unsaon man pag-detect aron akong may bawan ang epekto sa mga pagsuway ug pakuha niya. Unsa man kahay iyang posibleng bation o sakit sa umaabot. Unsa may paagi ana nga pila man pud kaha ang magasto. Well, naatay mga developmental pediatrician nga musuta niya ni sa among practice sa psychiatry na po may mga pamaagi pag-test sa IQ sa bata o imong observation sa bata. Kung ikumparar nimo sa mga kaedad niya nga 2 years old, ug pare-parehar ba ang iyang panulti, panglihok-lihok, kung pare-parehara, so I hope nga wala siya mga psychosexual development, no? Tan-aw nimo sa iyang body parts nga walay inunta na deform. So manghinaot lang ta nga wala. So kung magdudag yun ka, imo ni ipakita og developmental pediatrician. Pero balik ko na ko, na may mga bata diya sa inyong silingan, din sa Cebu, no? Di makadapit sa Cebu, nga puparehag edad niya. O kung mas bright pa rin mong bata kasi parehag edad niya 2 anyos, so roll out na lang nato nga wa mo epektong imong pag-attempt og pa-abort niya. No? Sa nagli-purpose ning bata, anong natawag gini siya. Okay? Ikaupat nga pangutana, legal ni siya, no? Warbo si attorney din, no? Ako lang nagining paningkamutan makahatag og opinyon. Kung pananglit mo balik ang amahan sa akong anak, kung gustong kuhaon sa bata, ang bata, pwede ba nako idaw niya o pwede bang mo-file ko restriction order aron dili siya kaduol sa among anak? Pila man kaha ang gasto sa pag-file? Di na tingali ka mo-file og restriction order, ay. At 2 years old ang bata, niya, I do believe nga wa mo makasal, no? Kay uyab pa matoy imong gingon. So kung wa mo makasal ang bata diha gina nimo, no? Bisan maganig makasal kung in the event nga naay child custody dispute sa korte, ha? Anak ko ni sa korte. Kay naggan mo ko makatug korte ani. Ang custody sa bata ihatag gyud sa mama below 7 years old. Below 7 years old, ang custody sa bata ihatag yun sa mama. Unya, obligado ang papa nga mo-support sa bata kana kung nasa kapasidad. No? Sumao na akong dili na kinala mo file kag restriction order. Basta kay diha nimo ang bata hangtod nga mo edad siya 7 anyos. After that, mo decide siya asa man siya gusto. Pero kung wag mo maminyo, murag dako kag ang imong apelyido may dalhon sa bata, no? Ang nay kasagaran na kong hibalan, no? Ikalimaw katapusang pangutana, wala na paramdam ang amahan. Wala naman di magparamdam ni. Sa akong anak ron, unsa may akong buhato niya?
usab may akong buhaton niya, iya bang padala ang bata sa iyang apelido, mausab pa ba ni? Mga pilay gasto. Kung wa mo maminyo, ang murag dili patilin mausab siya ang apelido. Pero kung maminyo mo, which is a remote possibility, kaya wa naman ka magparandam ang bata, rather ang amahan, imo nagyud siguro ang apelido. Iya bayang gipadala ang bata sa iyang apelido. So iyang gipadala ang bata sa iyang apelido. Mausab pa ba ni? Mga pila may gasto. So gipadala, gi-acknowledge na ini sa amahan, no? Gi-acknowledge sa amahan. Bayaan na lang na. Anyway, naa naman. Kay complicated na kayo. Gimuna sang ipabalik sa imong apelido, mauna lang na. Naman kayo kaila ngayon na, wag yapon makasal. Nya, ipadala ang bata sa apelido sa amahan. Wantod karon, wag yapon makasal. So, nagtubo ang bata, nagdala sa apelido sa iyang papa, nga mahog mong siya illegitimate, no? Di pa hinong kanya na, nga naay ma-identify nga amahan gud ng imong bata. Ibutang lang po ng imong middle name. Para nga, ma-acknowledge po ka nga maoy biological mother sa maong bata. Gasto-gasto lang ka kung mukuan na sa ka. Pero, possibly nga, inunta ma-revert ni with the help of a lawyer, no? With the help of a lawyer. So, pag inunta decide ninyo ani nga maoy muda ngalan ang bata muda sa apelyido sa imong uyab sa papa inyo man nang gikasabutan. So mao na ako istorya. Once nga moabot siya attorney diri, ako nang ibalik og pangutanan niya kung pwede pa ba pod. Among kung balikan niya kay wa lagi siya attorney diri kay namatay silang pamilya gikan sa apelyido samahan ngadto sa imong apelyido. Pero para nako pasagdi na lang na. Butang lang imong middle name nga ikaw may biological mother. Alright, ano nakasabot ka sa speaker nimo Yana? Dini sa Cebu, ug ngadto sa libuan millions ka naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Kanunayon ninyong pagpaminaw sa atong RMN program. Nagpabilin kaming numero 1 istasyonan dini sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat o mayong RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Luok, Mandawi City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Juan. Ma, imo niyo. Uy, unsa man ninak? Nganong gihatagan man ko nimo kwarta? Ang kanang 3,000, ipalit na sa imong mga tambal. Oo niya, kaning pila ni, uy. 7,000 man lagi ni, kadako gud ani. Ipalit na kung sa gusto nimong paliton, ma. Uy, usaon man ni nako, nga niaraman ko sa bahay, perni. Tunga na lang mini papa ni mo ani, ha? Ayaw, ma. Imo ra na. Kamasag kang papa. Salamat kaayo, nak. Mao nang may love you kog samot nimo tungod sa imong kabuotan, babe. Sus. Ikaw ha. Ulog-ulogan sa kay ka ha. Tinuod bitong? Swerte masad kay ko kay nakauyab kog buutan og grabe ka mas sinabuton. Wa na ko'y pangitaon pa. Maayo pa ka. Ako na apa. Unsa man? Dili pa di ka kontento na to? Dili. Ngano ikaw? Kontento na di ka ngayon ani lang ta? Na dili ta magpakasala? Kay, di pa nag-istorya naman ta, na? Di pa na pwede sa pagkakaroon. Napakoy kipa-eskwela nga mga igsuon. Tabangan ganit ti ka, di ba? Isip gani ko ganahan. Kay ako lang responsibilidad. Bahala ka. Babe, naibaw ko nga nangandoy ka. Mamahimong inahan. O makaanak og daghan. Matuman na tanan ba? Pero sa pagkakaroon, dili pa. Juan, 11 years na tang manag-uyab. Ang pangutan akong kanus apa kaandam. Ha? Kanus apa man? Dili na mahitabo. Sabay? Dili na mahitabo nga si Kay mo pakaslan bay. Suma,
Taman gid ko sa mga salida bay. Nga tag-as kay ilang relasyon, unya. Di ay sila mo ay nagkadayon. Kay mapulan ang usag-usa, uy. Unya, ma-full out of love ang usag-usa. Ay pagsultihan na eh. Oh. Ang nakalayan mo ni kay love kay namong usag-usa. Sa pagkakaroon. Pero, kung imo pag yun ng dugay-dugayon bay, babay kay... Unsa? Sakto ang imong amigo, dong. Kamo banggod ang akong gihuna-una, ma? Nak, dili minimo obligasyon. Oo, nahibaw ko nga gusto kang mutabang namo, pero huna-huna asad imong taong galingon. Usap pa, kung gusto gid kang mutabang, pwede pa man gihapon kang mutabang bisan minyo ka na. Ma. Sige na, para makaapo na sadmi. Pagpakasal na mo. Huy. Nga naman ka, babe. Nakay gusto isulti? Ganyan na rin ka nagsikik-tutok na ako. Babe. Magpakasal na ta. Ha? Nga ano bang kakalit man mo ni isulti, ana? Kaya gusto ko nga makapaniguro. Nga dili ka mailog sa ukan. Love banggod ka iti kaki. Og love sa kayo, ti kahuan. Maong sige. Magpakasal ko nimo. Karon nga ako na magig ka. Dili na ka mailog sa lain pa. Gikan ako. Basta kay ampingi lang gid ko. O gatagi kong dagang anak. Siyempre. Sige na. Sugdalan na ito buhat ang atong karugaw. Ay! Uy! Babe! Ibutang ko ba? Dili ko. Uy, magpapasok ang gabi una. Unya, kung saan naman, kumusta? Nalabay sol? Positive na? Negative, babe. Oh. Dili gyapon ko maptos. Babe, dili ka ako baog. Tanawa, kumpiyansa kay ka, Kampanter kay ka, nga unya na mo magminyo ni kay makaanak na mo gustuhon ninyo. Nawaw. Ay, malagi. Pila ka buwan naming sigig suway. Pero huwag hapon siya mumabdos. Bay, mas maayo bay, no? Pa-check up na lang mo. Aron masiguro. Unsa? Diana, nako ang result. Dok, may problema ba? Magkaanak pa ba, Dok? Ang imong asawa makahimo ba? Pero ikaw, mao'y dili na, mister. Unsa? Baog ko. Wansak pa na ko ng anak, be! Bago ko! Bago ko dako! Nindutil ko! Huwag ko yayo! Huwag kay sa! Usawa! Usawa! Ako ni Satanan! Juan, please! Biyay ko! Babe! Biyay ko! Mao di ay ni ani dinhi. Kay gipabiya di ay nimo. Unsa? Naasya di sa inyo, ma? Oh. Naunsa man in taon kahuan, uy. Istoryahin ninyong tarong sa imong asawa kung sa isabot ninyo. Dili kay paagi nimong ingon ani. Magbuwag ta. Unsa? Dako na kay kugusik nga panahon nimo. O dili matuman ang imong panghandoy nga magkaanak. Gusto ra ba ka magkaanak og daghan? Kung imo kong mabana. Juan. Ay gabala ka.
Liho ko nako ang atong annulment. Dili ko musugot. Unsa? Di ko musugot na mawha ka na ako. Kundi tahatagan og anak, kana pagbuot sa Ginoo. Pasagda na to kung sa may plano sa Ginoo na tong tuha. Ala, magbahay ra ka kung dili ka musugot nga magbuwag ta. Ay, sakto na. Sige, ginom ni mo eh. Gusto na na. Sakto, down. Tagay pa, tagay! Kada adlaw na lang yung kang hubog, Juan? Ha? Ano mo reklamo man ka? Ano ka makaw yun? Ako na, layas na lang din eh. Biyae ko din eh. Juan. Kadit lang. Nga naman. Ato ta sa akong bahay magtiwas. Unay mong asawa. Di ba niingon ka nga niyo ka? Oo, pero di na siya makabuot na ko. Tana. Sige, Juan. Pagtagbaw. Oh, nga naman. So may gusto ni mo? Nahibaw kong gibuhatin mo para pasakitan ko. Aron ako na mismo mo'y mulayas din eh. Yun, ana na ba yung kakadesperado? Nga nagdadag yung kagbabae din eh? Ha? O sige. Ihatag na ako imong gusto. Mulayas ako din eh. Og magbuwag ta. Kaya abini mo, gikapoy na ko. O niya unsa naman, nalipay na ka. Nga nung ni undang magkas imong tabuang, padayon na. Kadto hinuong napas kay, dili ka mo undang og inom. Nga nagdapagit kag babae dito sa inyo. Ma. Si Kay na lang ang nagpabilin diha nimo. Og dawat ka, bisag dili ka magkahatag og anak. Pero imo lang yung giusikan. Nagbinugo ka man, Juan. Mo. DJ Relax Remix. Nagunsa man ka din eh. Okay, pasilo ako. Sorry, nagbinugo ko. Nagsago lang lang akong emosyon at higayon na. Wala akong makasabot na ako. Maong gusto na ko nga mabiyak ka. Nahibaw ka bagot sa kasakit mo gibuhat. Nahibaw ko. Maugan ni mga ayaw ko pasaylonin mo. Please. Hatagi kong laing chance. Magsugod nagbalik. Love ka, tika. Swerte ka. Love sa kaayo, tika. Uwa man sa ko'y planong hangtod sa hangtod na mong biya di bukod. Gipaabot naman ako nga makarealize ka. Oh. Thank you, babe. Parang nagsasabi. Nagpasalamat gid ko nga grabe ang pagmahal o pagsabot ni Kay nako. Og sukad atong hitabua. Wa na gid ko magbuhat og mga butang nga makapasakit niya. Dinhi na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad ning akong suwat tampo. More power, R.L. Mo katamang galang kaagi ni Juan nga taga Luok, Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayon kapangayo, awit nga naguluhan, wala kang katulad. Wala kang katulad ng gaganda pa sa iyo. Ang maong kaagi gibuhatan no duha sa radyo ni Carol Marihikain ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gadapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit.
I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.